Maayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Biyernes karon Agosto 7 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Bagyong Hana padayong nag-irog pagawa sa Philippine Area of Responsibility apan probinsya sa Batanes, lakip ang Itbayat gipaubo sa Public Storm Warning Signal number 2 matud sa Pag-asa. Ang Bagyong Hana nga adunay international name nga Sodelor nasigpatan kaganinang alas 11 sa buntag sa 380 kilometers east-northeast sa Itbayat, Batanes, matud sa report sa Pag-asa. Dala ni Hana ang hanging dunay gikusgong 165 kilometros matag takna do sa sentro niini ug ang paghuros sa hangin moabot ngadto sa 200 kilometros matag takna. Matud ni Pag-asa weather forecaster Oz Cesar Aurelio nga padayong niirog si Hana pa west-northwest 20 kilometros matag takna din padulong kini sa Batanes, Taiwan nga bahin. Dugang sa Pag-asa nga dili mo landfall si Hana sa bisan asang bahin sa nasod apan pipila ka mga probinsya ang gipasaka na o gipaubos na sa nagkadaiyang public storm warning signals. Ubos sa public storm warning signal number 2 ang probinsya sa Batanes, apil ang Itbayat. Samtang ilawom o ubos sa public storm warning signal number 1 mao ang Calayan and Babuyan Group of Islands ug Northern Cagayan. Samtang anaa pa si Hana sa PAR, padayon kining magdala og pag-ulan sa bahin sa Luzon, alakip na ang Metro Manila, sugod karong adlaw hangtod na inigawas niini karong Domingo sa buntag. Ang pag-ulan sab nga masinati sa Western Visayas ug mga probinsya sa Palawan ug Mindoro, posibleng magdala og flash floods ug landslides. Mapanganuron nga kalangitan nga adunay patak-patak nga pagpanugdog ang masinati sab sa tibuok nasod. Gale warning padayong giisa sa Pag-asa karong adlaw tungod sa epekto sa southwest monsoon o habagat ug sa Bagyong Hana. As of 5 AM karong adlaw, matud sa Pag-asa nga kusog nga hangin ang gilaumang mas sinati sa northern ug eastern seaboard sa Luzon, sa southern seaboard sa southern Luzon, sa Palawan, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Central Visayas, ang matud ni Engineer Oscar Tabada sa Pag-asa Mactan nga padayong giisa ang gale warning ug gidid-an ang pagbiyahe sa mga sakyanang pandagat. Nato gihapon nga gale warning giisa gyapon nato sa tibuok Kabisayan, lakip ng Central Visayas ug atong ipahimnuan atong mga kaigsunan nga dili una mo sakay og masakyan ng panagatan labaw panggagmay sakyanan kay gidili man sa Coast Guard ang mga barko nga 250 gross tonnage below nga makalarga. Inoon kini nga atong gale warning atong gipaabot nga sa Sabado ato na nilibkas pero Sabado sa hapon din mo gawas na usab ang Bagyong Hana. Dili sa ato sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo, ingon man ubang bahin sa Central Visayas, pagkapadayon kita pagsinati o kusog-kusog nga hangin gikan sa habagat, inubanang kinig nga pangulan, labi na sa kapunon o kagabhion, ingon man sa ugma. Pero gipaabot na to, maayo na tong panahon, unyang Domingo, ngadto na kini sa Martes, sunod simana. Gikan po ang Pag-asa, Oscar. Sa Gale Warning Bulletin number 6 sa Pag-asa kaganinang buntag, mao kini ang mga mas sinating kahimtang sa panahon, paghuros sa hangin, kondisyon sa dagat, ug ang gitas-on sa mga bawod. Arraignment ni murder suspect Leonardo Felonia ibalhin na sa laing korte sa Quezon City human giaprubahan sa Davao City Regional Trial Court ang hangyo sa kampo ni Felonia nga ibalhin ang pagpahigayon sa iyang kaso. Matod sa legal counsel ni Felonia nga si Cesar o Kaisar Europa nga ang Supreme Court ni aprobar sa ilang mosyon apan partial lang kini. Tungod niini ang arraignment o presentasyon sa mga ebidensya gikan sa depensa adto na ipahigayon sa Quezon City Trial Court. Apan giklaro ni Europa nga sa maong resolusyon dili pasabot nga ang tanang court proceedings sa kaso adto na ipahigayon sa Quezon City Court sanglit parte sa prosekusyon ang gipahigayon sab sa Davao City. Sigon ni Europa nga wala pay klarong petsa kung kano sa mubalik si Felonia sa Manila tungod kay magdepende kini sa korte ug kinahanglan pa sab mohatag og desisyon si RTC Branch 16 Judge Emmanuel Carpio kalabot sa maong kaso human niini madawat na ang kopya sa resolusyon. Si Felonia kanhi hepe sa Regional Intelligence Unit sa Davao mo'y gitumbok nga nagpaliyo sa pagpatay kang Richard Lim King niadtong Hunyo 12 sa miaging tuig didto sa syudad sa Davao. Cebu Eastern College Dragons daog batok sa University of Southern Philippines Baby Panthers sa basketball tournament kagahapon sa CISAFI. Apan usas mga players sa CEC
gisuspenso. Si Lea Kapuyan sa report. Gipildi sa Cebu Eastern College Dragons kung CEC ang University of Southern Philippines Baby Panthers sa high school category sa CISAFI Basketball Tournament 59-43. Kini mo'y naghatag og signal sa tanang koponan nga ang CEC seryoso sa ilang kampanya karong tuiga, humanwa sila nakasud sa semifinal sa miaging tuig. Klaro man tuod nga modaog ang Dragons tungod sa kamaayo sa ilang gipakita sukad sa pagsugod sa duwa, apan pipila usab ka mga players ang gitawagan og unsportsmanlike fouls tungod sa pagsigi og reklamo sa mga tawag sa mga referees. Ang pagsigi og reklamo ni resulta usab sa pagka-eject ni Carl Jansen sa Dragons tungod sa iyang pagsumbag sa usa ka USPF player sa 4 minutes ug 12 seconds sa first quarter. Siya usab ang unang magduduwa nga mahiagom sa bagong balaod sa CISAFI, diin ang player nga ma-eject gawas nga suspensohon, kinahanglan usab nga mo-render og 4 ka oras nga community service. Sa college division, nidaog ang University of the Visayas Green Lancers batok sa University of San Jose Recoletos Jaguars 89-82. Ang mga replay sa mga duwa makita sa cisafi.sunstar.com.ph. Lea Kapuyan, Sunstar, Pilipinas. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your daily dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left.
Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you. 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will win Sasafe 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sasafe.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisnak! Ani-ana ang atong magazine! Bisnak! Kabisnak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad Bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani-ana bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisnak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Sikat nga cosplayer o PBB Big winner Myrtle Sarosa emosyonal sa breakup nila sa iyang first ever boyfriend. Ang tibok detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Kanhi PBB Big winner Myrtle Sarosa, not so big winner ang feeling sa iyang gibutyag bahin sa ilang breakup sa previous boyfriend ni Ini. Ang actress og inilang cosplayer mipadayag sa iyang kasakit sa breakup nila sa iyang boyfriend nga si Brian Lamanzares kinsa anak ni Senator Grace Poe. Matod ni Myrtle nga emosyonal gyud siya pag-ayo o gani sigig hilak kay first boyfriend man daw niya kini. Gibutyag niya nga bago ang panagbuwag manan-aw paunta sila og salida apan out of nowhere lang daw na nag-break up na sila. Aduna na daw gani giandam si Myrtle para sa birthday ni Brian. Ang kanhi man nag-uyab nagbuwag ni adto lang Mayo tungod sa wala na sila'y panahon sa usag-usa. Giklaro sab sa actress nga dili ang pagpa-sexy niya sa FHM magazine ang hinungdan sa panagbuwag kay si Brian pamangani ang na-encourage niya kabahin ni Ini. Si Myrtle padayang nag-develop sa iyang career isip usa ka miyembro sa Star Magic Angels, host sa nagkalaing-laing show sa ABS-CBN network. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o sa 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahan unya ang 645 Mega Lotto. Ani ang Balors Dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ug mosunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.